Usa ka bag-ong panganak nga bata ang gibilin sa usa ka lababo gawas sa usa ka lying-in sa General Santos City. Si Darius Relatado alang sa dugang detalye. Samtang nanihapon ang staff nining usa ka paanakan sa Purok Silway, Dadyangas West sa General Santos City niadtong Enero 24, nakurat na lamang sila diyang adunay nagpahibalo nga adunay bata nga gibilin sa lababo gawas sa maong paanakan. Diyang ilang gisusi na puno og balas ang ulo sa bata ug wala pa naputol ang umbilical cord niini nga nagkadugo pa. Dako ang ilang pagtuo nga bagong himugso pa lamang ang maong batang babae. Gilayon nila kining gilimpyuhan ug gibakunahan. Sa bahay talaga siya pinanganak, sir, kasi yung puso niya nakatali lang sa ano yan? Hilo. Oo, hindi siya naka-cord clamp. Madumi, sir. Madumi. Tapos may mga dugo pa siya. Tapos nang dumating na yung police, tsaka nagkausap na. Tapos yun, pinaliguan namin yung baby, tsaka nag-inject na rin kami. Butunta ni Marlene Calib nga ilang sagupon ang maong bata. Apan kinahanglan kuno nga iagi kini sa saktong proseso. Sa karon anana sa City Social Welfare and Development Office sa General Santos City ang maong bata. Ginaimbestigahan usab sa barangay ang posibleng inahan nga nagbilin niini sa maong lugar. Ako, si Darius Relatado para sa One Mindanao.